song be sung from mountains high. Sing a new song unto the Lord, singing hallelujah. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Atong iampo karon niining atong adlaw sa piniliay ang kalinaw, kahusay o ang kamatinud-anon sa atong resulta sa eleksyon. Wa manggiarang sa gahom sa Ginoo bisan na ay daghang mga hugon-hugon na pagpanikas apan ang gahom sa Ginoo ato lang yung ihangyo pinaagi sa atong patron San Vicente Ferrer nga mogawas gyud ang kamatuoran. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kaayuhan sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, sa pagpaubos sa imong anak, imong gibangon ang napukan nga kalibutan, ihatag sa imong mga magtotoo ang santos nga pagmaya, aron kami nga imong giluwas sa kaulipnan sa sala, magpahimulos unta sa mga kalipay nga dili matapos. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Nakabalita ang mga apostoles ug ang mga kaigsuunan sa tibuok Judea nga ang mga dili Hodeo midawat usab sa pulong sa Dios. Sa pag-adto ni Pedro sa Jerusalem, ang pundok sa mga Hodeo nga uyon nga ang mga dili Hodeo padawaton sa seremonya sa pagtuli misaway kaniya sa pag-ingon. Nganong miadto ka man sa mga dili Hodeo nga wala pa matuli ug nagigsalo kanila. Busa gisaysay ni Pedro kanila ang tanan nga nahitabo sukad gayud sa sinugdan. Siya miingon, "Nagampo ako didto sa syudad sa Jope ug nakakita akog panan-awon. Nakita ko sa maong panan-awon ang ingon sa usa ka dakong panapton nga pinaagi sa upat ka eskina, niini gitunton gikan sa langit ug mihunong kini sa tungod nako. Akong gisusi pag-ayo ang sulod niini ug nakita ko ang mga mananap nga tag-upat og tiil, mga hayop ug mananap nga nagkamang ug ihalas nga mga langgam. Unya nakadungog akog tingog nga nag-ingon, Pedro, tindog, pag-ihaw ug kaon.
Apan mitubag ako, dili ko Ginoo, kay sukad masukad, wala ako makakaon og bisan unsa nga mahugaw. Ang tingog misulti na usab gikan sa langit. Ayaw isipa nga mahugaw ang giila sa Dios nga malinis. Makatulo kini mahitabo ug unya ang panapton lakip ang tanang sulod niini gibalik ngadto sa langit. Ug niadto gayong higayuna tulo ka tawo gikan sa Cesarea nga gisugo sa pagkuha kanako miabot sa balay nga akong giabutan. Ang Espiritu misulti kanako sa pagkuyog kanila sa walay pagpanuko. Kining unom kaigsuon nga taga Joppe mikuyog usab kanako ngadto sa Cesarea ug kaming tanan midayon sa balay ni Cornelio. Unya iyang gisuginlan kami matungod sa anghel nga nakita niya nga nagtindog sulod sa iyang balay ug miingon kaniya, pagsugo og mga tawo ngadto sa Joppe ug ipakuha si Simon nga gianggaag Pedro. Siya may mensahe nga makaluwas kanimo ug sa imong panimalay. Ug sa pagsugod na kog sulti mikunsad kanila ang Espiritu Santo sama sa pagkunsad niya kanato sa sinugdan. Unya, nahinumduman ko ang giingon sa Ginoo. Si Juan nagbunyag pinaagi sa tubig, apan bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Tataw kaayo nga ang Dios naghatag sa mga dili Hodeo sa samang gasa nga iyang gihatag kanato sa atong pagtuo kang Hesukristo. Nan, kinsa man ako nga magpugong sa Dios. Sa ilang pagkadungog niini, mihunong sila pagsaway o gidayeg nila ang Dios sa pag-ingon. Ang Dios naghatag usab diay ngadto sa mga dili Hodeo sa higayon sa paghinulsol aron sila maluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa sa Dios. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Dios. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Dios. Sama sa lagsaw nga nangandoy sa nagadagan nga mga tubig. Ang akong kalag nangandoy kanimo, O Dios. Giuhaw ang akong kalag sa Dios, sa buhi nga Dios. Anus aman ako moadto ug motanaw sa naong sa Dios. Giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Dios. Ipadala ang imong kahayag ug ang imong kamatinumanon. Sila ang magtultol kanako ug magdala kanako ngadto sa imong balaang bukid, ngadto sa imong puloy anan. Giuhaw ang akong kalag sa Sa buhi nga Dios. Unya
Unya muadto ako sulod sa altar sa Dios. Sa Dios sa akong kalipay ug kasadya. Unya magpasalamat ako kanimo diha sa alpa. O Diyos, akong Diyos, giuhaw ang akong kalag sa buhi nga Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdaigon ang Diyos, hallelujah. Pagdaigon ang Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon, sultihan ko kamo ang tao nga dili moagi sa pultahan inigsulod niya sa turel ug mukatkat hinuon sa laing bahin niini kawatan og tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero mosulod agi sa pultahan ug ang pultahan ablihan sa portero aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan ug mag-una siya kanila sa ilang paggula. Kung atuan na sila sa gawas, mag-una siya kanila ug ang mga karnero mosunod kaniya kay nakailaman sila sa iyang tingog. Apan dili sila mosunod sa laing magbalantay, managan hinuon sila kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa mingon si Jesus pag-usab, sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga mianhi una kanako, mga kawatan ug mga tulisan, ug busa wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang mosulod agi kanako maluwas, mosulod siya og mugula og makakaplag siya masibsib. Apan ang kawatan moanhi aron lamang pagpangawat og pagpatay og paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mura maghaom kayo ang ato karong Ebanghelyo sa atong gihimo nga eleksyon. Ang magbalantay sa Pilipinas maoning ato karong gipili. Mga addition kay midterman, in addition sa mga magbalantay legislative, sa atong mga executive nga area sa local, sa gobernador, congressman, sa mayor, konsihal.
mao nang nagpili tarog magbalantay. Kinsa man ning gitawag ni Kristo nga mga tulisan ug kawatan, kanang dili kuno moagi sa pultahan. Unsa man ang dili moagi sa pultahan panahos eleksyon? Ibaw mo? Ang mga tikasan, kana bang makalingkod sa posisyon tungod kay nanikas. Sa atorong mga kandidato, wala ba'y mga tikasan? Naawa. Ang common kay natong tikas, kana yung vote buying o kanang dagdag bawas niya. Karon murag muna giduda-dudahan nga basin o mahitabo gini gani sa mga observations na amang gyud ang vote buying. Gani dili na kinamangay, binarugay na ang vote buying. Ano bang magbarog ba kay maglinya? Nakita na nato sa atong mga mata. Why nibadlong, why nagpakabana ambot og ngano. Nya ang dagdag bawas na sa na nag-accuse ana. Diha pinaagis atong machine. Mga igsoon, si Kristo nag-warning na nga ang tao nga dili moagi sa pultahan, mupatay o mupatibulaag sa mga karnero. So kinisang atong mga opisyal sa gobyerno nga manikas, mupatay o mubungkag natong mga Filipinos. Sa Team Marcos o Team Duterte, hain kaani nila ang naghiusa sa atong mga Filipinos. Team Marcos o Team Duterte. Atong iampo nga ang mulusot unta karon kana gyung muhiusa sa mga Pilipino. Munang niingon si Jesus, ako ang pultahan. Kinsa man si Jesus, ang kamatuoran. Matud pa niya, I am the truth. I am the life. Munang kining mga kandidato nga mga pro-life o pro-truth, mao ni sila ang atong manluluwas sa atong nasod. Nya kasagaran ra ba aning mga pro-life o pro-truth, dili ra ba nimo daog? No? Ako na human akong butar. Ana ko ikuan. Nisayo ko dito sa naraman dia unahan. Di pa kayo daghan, pero nag-anam nagkadaghan. Nag-ampo ko nga, ingon ko nga, karon ang katawhan, gitagaag higayon nga mupili. Mao ni ang pultahan. Naot unta Ginoo nga dili babagan sa yawanon na mga katawhan ang pultahan. Kaya usahay masirad-an baya sana. Dili makalahos ba ang kanang atong gibutar, dili makalahos ngadto sa final counting. Kay naay gibabag sa machine, posible ba? Naay ibabag sa machine nga counting machine nga program ng daan ug mao na toy mulusot. Ani do naman ay vlog sila si Attorney Glenn Chong nga ang testing dito manting ito yang gimension nga lugar sa Butuan nga naa ditoy ni testing nga ang iyang gibutaran kaning line up sa mayor, pero paggawa sa machine ang resibo sakto igo gyud. Ako sang gi-check up ang resibo karon, ang akong gibutaran tuwa gyud ni gawa sa resibo, pero pagtan-aw nila dito sa machine, pag-ihap na ang iyang resibo, katong iyang resibo nga mao'y naghatag niya og kunuhay pruiba nga ang iyang gisuwat sa balota mao ginigawas. Pagtan-aw nila sa the same receipt number ang giihap sa machine, ang dito nas kontra niya. Iya na sang giusab, tagaan siya og another ballot, testing ballot number 9 mantog number 10 ang gisulti ni Attorney Glenn Chong. Ang number 10 iya nagyong
Gi-overvote niya kay para dili na maihap. Ang mayor mo iyang gi-overvote, duha ka mayor ang iyang gibutaran. Kay og ma-overvote ka di man na ipon. Nya ang iyang konsihal maura gyapon, murag maura man tingali gyapon to. Pag resulta kuno gibutangan sa masin nga overvote. So dili siya maihap ang mayor, pero ang konsihal okay ra. Karon kay pag check na sad nila sa actual gyud nga giihap sa masin, wa may overvote dito. Ang kontra ra magyapon mo unaan ngangan. Nang gahimo siya og petisyon ngadto sa Comelec. Kadto usara to ka machine. Ambot ka og usara baka ka machine ang naingon ana kung tinuod sad na siya. Muna magampo ta sa Ginoo kay ang Ginoo gamhanan mangyod. Nga bisan pa tingali mudaog ang dautan kung daghan na kaitang nagampo kitang mga Katoliko dinis Pilipinas, magampo ta alang sa hustisya, kamatuoran o katarungan sa atong kaangayan sa atong katilingban, ihatag sa Ginoo kay siya may pultahan, ihatag niya basin dili niining paagiha. Kay kining paagiha nga eleksyon posible mang matikas basin iagi sa Ginoo sa laing paagi. Iya na pareha bitaw sa una ang mga kadto mga Israelita di na sila kaagi sa dagat kay Red Sea, mga lumo sila sa dagat, wa na sila agianan unya kun moatras pud sila sa dagat atubang sad sila sa mga sundao ni Paraon, mahurot sad sila kamatay kung ilang makig-away sila. Pero ang Ginoo mo inihimugdan, iyang gibuak ang dagat og niagi sila. Ang Ginoo ray makahimo ana. Muna importante kay nato ang pag-ampo. Kay bisan ang mga tikasan mahilis ra na sila pinaagis pag-ampo sa Dios nun nga pamaagi. Daghag paagi ang Ginoo, endless, dili siya dili siya corner nato sa usa lang ka paagi. Ang Pilipinas gimahal nis Ginoo kay niya dinhi ang daghang debosyon, pero kita lang mga Filipinos wa pagyud makaamgo nga naa tay dako kaing treasure nga ang atong tinuod nga magbalantay dili ning mga politicians, dili ning mga inila nga mga partido ang tinuod natong magbalantay ang Ginoo. Muna dangop gid taros Ginoo, magampo ta, magpuasa ta aron nga mahimong epektibo ang atong pag-ampo. Ipakita na to sa Ginoo nga muila na gid ta na kunwa siya wa gid tay mahimo. Lingay mong tupad. Inanisalig ka sa mga politisyan, inanisalig ka, pulos gina sila di kasaligan og way Ginoo. Muna sa atong unang pagbasa, gibutang dinhi nga si Pedro wa na siya mosubay sa gilatid sa ilang mga leaders sa mga Israelita. Matod pa niya, kadtong mga mananap nga giisip na tong hugaw, giingnan ko sa Ginoo, ayaw isipang hugaw ang gipili sa Ginoo. Posible nga naataroy mapili nga mga kandidato nga doon na tayo usahay judgment nga hugaw man ni siya, bati man ni siya. Pero kung dili lang yun pinaagig tikas, kung gipili ginas katawhan, mapuslanon gina siya. Bisan pag atong tanawon nga murag hugaw siya og kinabuhi. Kay wa kunoy hugaw basta gipili sa Ginoo. Muna ang question diha, gipili ba nis Ginoo o gipili lang pinaagi sa tikas? O gipili sa mga tao kaning mugawas gyud ang normal nga gibutaran, bahala nag unsay rason nganong nibutar ka, nya mahimog yung majority,
Amo na gitawag sa Latin nga Vox Populi Vox Dei. Ang tingog sa katawhan mao'y tingog sa Dios. Pero kung gitikas niya nagampo ta, muhimo ang Ginoo sa iyang aksyon kung kinsa gitinuod niyang gipili. Parihan ni Moises, gihinginlan siya dito sa Ehipto kay nasakpan siyang wa na mutuman sa pamalaod sa Ehipto. Niya kay gipili man siya sa Ginoo, nibalik siya sa Ehipto, isip leader na sa Ginoo. O nagmalampuson siya. Gihinginlan siya, kay dili siya dawaton isip leader, anak ni Paraon, gi-reject na siya, pero gibalik siya nga to, aron mahimong leader. Ang Ginoo na nagpili. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, sa itong tubag sa Salmo, limot na mo. Ang akong giuhaw sa buhi nga Dios. Unsa may imong giuhawan karon? Kwarta o Ginoo? Muna ato ng paminawon. Kaya nga atong kalag wa ni giuhaw og kwarta, giuhaw gid ni Ginoo. Niya kun ato siyang tagaan og pagampo, pagtinarong, pagpaubos, mugawas gid na ang gahom sa Ginoo. Niya once gani mugawas na nang gahom sa Ginoo, wala nay makapiog ni ana. God will make a way. Muna gawas nga magampo ta, maghinulsol pud ta sa atong mga sala. Aron ang Ginoo mo'y moayo nato, mo'y mohimo nato nga instrumento sa kalambuan sa atong nasod, kalambuan sa atong pamilya, kalambuan sa atong kalibutan. Manindog ta. Mga igsoon, mudangop kita ngadto sa Dios ang atong maayong magbalantay o mapaubsanon kitang muingon, Dios nung magbalantay, ampingi kami kanunay. Diyos nung magbalantay, ampingi kami kanunay. Nga ang Santo Papa si Leo ang nagpili sa Dios nga magbalantay, mangulo kanato ngadto sa mga dalang matarong, magampo kita sa Ginoo. Diyos Diyos nung nung magbalantay, ampingi kami kanunay. Nga ang mga matuhuong Kristohanon, mamahimong usa ka panon, ubos sa usa ka magbalantay, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magbalantay, ampingi kami kanunay. Nga ang atong mga kabatanunan, magkinabuhi sa hingpit, nga magpuyo pinaagi sa ilang kamatinud-anon, ngadto sa mayong magbalantay, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magbalantay, ampingi kami kanunay. Nga ang mga masakiton, ug sila nga nanag-antos, musalig kang Hesus, ang maayong magbalantay, nga mianhi aron pagluwas sa nawalang mga karniro, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magbalantay, ampingi kami kanunay. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magbalantay, ampingi kami kanunay. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Diyos nung magbalantay, ampingi kami kanunay. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa managtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi,
malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang kananilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Diyos nong mabalantay, amping kami kanunay. Nga ang mga matuhuong nangamatay, agi sa ganghaan sa turil sa karnero, magsadya uban sa magbalantay, sa ilang mga kalag, magampo kita sa Ginoo. Diyos nong mabalantay, amping kami kanunay. Labing maaghop nga amahan, dawata kining among mga pagampo, nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, di man sa mugugma, sa pauksan tusan. Kining manong, kining ino, ginamang sa kamot sa tao. Mga grasya, ugasamo, mga liya, ihatag na kanamo, ulangin ng amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, dawata ang mga halad sa simbahan nga nagmaya sama nga imong gihatag kaniya ang hinungdan sa dakong kalipay, ihatag usab kaniya ang bunga sa kalipay nga tunhay, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko, kay ang among karaang kaalaot natapos na usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik gani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco, uban ni Leo among Santo Papa, ni Jose ang among obispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gigarian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahulog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kani. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shines through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita. Kaluy pagtanaw o Ginoo kining among katawhan, kining imong katawhan, sanglit gibag-o mo kami pinaagi sa mga misteryo sa Pasko, itugot nga makadangat kami sa himaya sa pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang Diosnon nga kalambuan. Nya mahitabo ra ni kon muagi kita sa maayong magsapultahan nga mao si Kristo. Dili ta mukatkat, pasabot dili ta manikas. Salamat sa niagi sa pagkamanggihatagon ang atong namalit og slots kay kanisad sila matagaan sa ni og grasya. Ang atong SBF DAG na apay 3,441 ka slots, tag 500 pesos per slot. So padayon tagpalit ani, 16 slot challenge nato ani is 8,000 pesos. Nya ang atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, para ni sa atong pistang ni Agi na apay 25,497 ka slots.
available tag 100 pesos per slot. Na ni 12 slot challenge nga tag 1,200. So atong pakpakan ang namalit na tog slot, padayong tagpalit og slot. Padayong sad mong support sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. Sige lang gid mo anig view, like, share, subscribe. Aron nga mas mudaghan ang atong masangyawan. Nasa tay income gamay para sa atong charitable expenses o makalikay ta sa mga scammers pinaagi sa pagsunod sa atong mga official information. So padayon tang magampo, maampoon karong adlaw hangtod sa sunod nga mga adlaw atong ipangaliya ang atong eleksyon nga ang resulta mahimo untang Diosnon dili binuang sa mga yawanon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magamahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kita tanan sa iyang bendisyon. Atong dayon ang Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong